Pito ka individual ang gidakop human nagmugna og event sa Cagayan de Oro City kung asa mipasalig sila nga mohatag kuno og ayuda si PBBM kung mupalit og tiket. Apan nakagawas ra human nga walay mipasaka og kaso. Anang report. Pasado alas 4 sa hapon adlaw Martes, daghang mga tawo ang nagtapok sa Pilae Sports Complex sa Vélez Street, Cagayan de Oro City aron motambong sa implementation of Balik Pamilya Relasyon, Balik Kalinga Pamilya Program nga nakatakdang tambungan kuno ni President Bongbong Marcos Jr. Sa mong kalihukan, muhatag kuno cash assistance o ayuda ang presidente nga 3 hangtod 5,000 pesos. Apan aron makatambong, kinahanglan una mupalit og ticket nga nagkantidad og 50 hangtod 500 pesos. Bana-bana sa otoridad, ana sa kapin 3 hangtod 5,000 katawo ang mitambong nga gikan pa sa nagkadiyang lugar sa probinsya. Ang kalihukan nakakuha sab kuno og permiso gikan sa provincial government sa Misamis Oriental og nakakoordinar sab sa lokal nga kagamhanan sa syudad. Mga gabi-gabi naalarma naman ta kay na naman sila public pronouncement sa entablado nga mo tugpahay na daw si BBM sa Lagindingan Airport. Muna nga ang atong mga pulis nga na-assign dito, nanawag sa ako nga tinuod ba daw nga moabot gyud si BBM kay underman man sila niyadto. Kay kung moabot si BBM, dapat full force ang kapulisan o mga military. Una ako nagduda nga imposible ka na kay kung tinuod pa nga moabot si BBM diri sa Cagayan de Oro, nanay series of meetings. Tungod sa reklamo sa mga mitambong nga wala makadawat og ayuda, gidakop sa kapulisan ang 7 ka mga giingong organizer sa mong event. Nakuha gikan kanila ang mga tiket nga ilang ginabaligya. Apan gibuhian ra sab sa kapulisan ang mga sospek human nga ang mga nakapalit og tiket miatras sa pagpasaka og kasong estafa. Sa follow-up investigation sa Kugon PNP, ilang nasayran nga ang 12 Star Sunflower Holding Corporation ang nagpaluyo sa mong event. Apan diyang ilang giadtuan ng opisina, sirado na kini og walay miatubang kanila. Busa magpadayon ang investigasyon nga himuon sa kapulisan, labi pa nga daghang pangalan ang nadamay sa mong event. Lakip na dinhi ang mga elected officials sa provincial ug city LGU. Mao kana nga naghanyo gid mi nga tabangi mi ninyo nga ato gining kuan kining ato gini silang pasakan og sumbong ug rest assured nga amo gid silang entertainon gani ako gid mismo ang ilang anhion din kay ato gyud ning ipurso. Then aghat po nato ang atong mga local government unit o sa atong provincial government no kay biktima man sila nini. Mas maayos siguro pud nga doon na sila mga legal action kontra nining mga tawhana. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.